day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power and you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and truth. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, now with your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power and you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in Hallelujah. Labing gamhana ng mga Diyos, niningtak naas kagibi. Ununas tanan, Lord, among gi-welcome, imong presensya, aning dapita, Ginoo. Mauning unang higayon, Ginoo, nga naami diri nagkatapok, aning nga dapit, aning nga payag ni Tatay, Lord God, aron imong pangalan, among iisa, imong pangalan, among itaas, imong pangalan, among ibayaw, aning dapita, Ginoo. Father God, nagaduol kami kanimo nining teknas kagabion nga nagpaubos sa among kasing-kasing. Among giila imong pagka-Dios, Lord God. Among giila imong pagkabalaan, pagkahari, aning dapita amo ang gibayaw, Ginoo. Ikaw, Ginoo, magapanalangin sa among pagabuhaton karon, Lord God. Ikaw, Ginoo, mamuhat, Ginoo, sa matag usa nga naa karon diri, Ginoo. Among gipangayo ang imong protection, Lord God. Imong balaang dugo magatabo naning dapita, Ginoo. Nga walay mga daotang elemento or plano sa kaaway nga magmalampuson kung dili madaugon kami, Ginoo. Tungod kay naa ka, Ginoo, sa among taliwala, among gi-claim, Ginoo, imong saad nga nagaingon ka. Duha kung tulo magakatapok, magakatigo, maghisgot kanimo, naa ka sa taliwala. So Lord, gi-welcome namo imong presensya, gi-welcome namo imong himaya na aning dapita, Ginoo, imong gahom, imong diho, Ginoo. And I pray, Lord God, nga sa among pagdaig nimo, Ginoo, tuguti nga among pagdaig kanimo nining taknaa, Ginoo, may sama sa humot nga halad, Ginoo, nga mosulbong sa imong trono, Ginoo, malipay ka. Og samtang magadaig kami kanimo as we worship you this evening, Lord God, imong ipakanaog, imong presensya og masinati sa matag usa kanamo. Again, ikaw lamang among ibayaw aning dapita. Salamat daan, Ginoo, sa kadaugan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.